Ania ang mga labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo karong adlaw. Aduna nay extension office ang Land Transportation Office didto sa Segundo Distrito ug anaa kini nahimutang sa lungsod sa Dalaget. Ania ang taho ni Eleanor Valeros. Laing extension office na usab ang giablihan sa Land Transportation Office ning higayuna diha sa lungsod sa Dalagete. Gipanguluhan ni LTO 7 Director Victor Caindic o Gobernador Gwen Garcia ang pag-abli sa bagong buhatan sa Barangay Konsolasyon, Dalagete niadtong Setyembre 16. Matud ni Caindic, bisan kun extension office kini, apan ang tanan nga serbisyo sa LTO gitanyag dinhi sama sa gihimo sa ilang district offices. Kini sama sa pag-issue og rehistro, lisensya o pagpa-renew og lisensya. Mao kini ang ikaunom nga opisina nga giablihan sa LTO 7 sa lalawigan sa Sugbo sukad niadtong 2018. Ang laing mga buhatan sa LTO nga nabuksan ubos sa pagdumala ni Caindic nahimutang sa Balamban, Poro sa Isla sa Camotes, Bantayan, Ronda ug Dakbayan sa Karkar. Matud ni Garcia, laing milestone na usab kini sa LTO 7 ubos sa liderato ni Caindic taliwa sa hagit sa pandemya. Can you imagine? In spite, bisan pa sa atong atubang nga COVID-19 nga hagit, apan ang Land Transportation Office wa gipanumbaling ang maong mga hagit labi na sa ilang kaugalingong panglawas. Kay gipadayon gayod ang ilang tulumanon nga ipaabot sa katawhan ang serbisyo sa gobyerno. Sumala sa gobernador, dili na kinahanglan moadto sa district offices sa Ronda o Karkar ang mga taga Segundo Distrito kay naa na kini buhatan sa Dalagete. So karon ania na gayon, pasalamat kay ta kay kini dako kay katabang dinhi sa among lungsod sa Dalaget o sa Segundo Distrito. Kay labing tinuod ma'am ang amo diring mga motorista. Siguro 75-80% ray na lisensya o rehistro. Dali tinaw dako ay katabang ni layo man kay ang Karkar. So dako kay katabang ninyo. So hinaot ko nga kining kalambuan ni sa atong lungsod magpadayon. Sa iyang bahin, matud ni Caindic, hayan dugang mga buhatan ang ablihan sa mga lungsod sa Alcoy ug Liloan sa higayon nga maaprubahan sa Kongreso ang balaudnon nga giduso nila ni Congressman Duke Frasco sa ika-5 distrito ug Congressman Wilfredo Caminero sa ika-2 distrito. Og dako kayo gud ang suporta nga si Governor Gwen moy usa sa mutabang nato og endorso sa atong mga inisyatiba kay aron nga mahatagan gyud og prioridad ang pag-implement sa project dili lang dinhi sa ato ang probinsya kundi ang pagsuporta sa national government. Uban sa taho ni Sheila Gravines, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.